Iskot ang bad mo marketing ito. Okay mga kasama, diri na punta karon sa may Pulumulok, South Cotabato, particular na diri sa may Tuason, no, subdivision. So usa ka DG LPG outlet diri mismo sa Paisigas ang maong shooting incidents na nahitabo. Kung atong maskitan kani siya na portion adunay tindahan. Murag sa atong nakuha na impormasyon, murag ni palit kini o kani bitong Paisigas diri sa area, no. So karon atong makitaan. Okay. Opportunity sa kasay. That's good. Wala po. Okay, dirita no. So ato ning sa taon. So try na to kung hindi nang panali. Pamilya. Pamilya. Oh, diretso na. Okay, pamilya. Sir, mga sa oras sa sugod, sir? 12:30. Mga 12:30. So, sir, may pangalan na ta sa... Sige. I know. Simbo ni si Kayla sa po. Ay, siya. Mas dami pa ni mong hatag og information. Chocolate na. Chocolate. Okay, no? Atong sublion, dirita sa Pulumulok, South Cotabato, particular na diri mismo sa may Tuason Subdivision. So, usa ka establishment diri, usa ka Paisigas na nahimutang sa usa ka area o ka adunay gipusil. Mga alas 12:30 ang takna sa pagpamusil diri mismo sa sulod. So, makita nato ang kaning biktima sa pagpamusil ana karon diri mismo sa sulod. Try na to kami. Try to. Okay. Bukaya suko. So karon ginahulat pa ang kaning SOCO team na muhikay aning patayng lawas diri mismo sa sulod sa usa ka establishment. So akong sublion o sabon ako no, lain na po pagpamusil na diri mismo sa may Pulumulok, South Cotabato, particular na diri sa may Tuason Subdivision. Usa ka establishment, usa ka LPG na nagabaligya diri mismo sa usa ka area. So naa sa sulod ang katong victim mga alas 12:30 ang kanibito nga pagpamusil diri mismo sa area.
So sa mga nangutana kung si issue na pod ato ang sublion ang atong kumbaga atong supaon sa kung sa bagid ni siya kung si issue ba o individual lang nga katawhan diri mo lumulupyo sa Pulumulok South Cotabato. So karon ang pamilya ana adire dili pa maguta ka pangutana sa ilaha kay medyo intentional pa kumbaga shock pa sila sa pangitabo na di pa sila kapatuo sa karon. King, King. Ha? Tubig. Name ni sir. Saan full name ni sir? Saan palayan niyo? Arisa dito, arisa. Wa pagawan ko na kita. Ano to sulod sa. Kamag tayong sulod. Sir, try daw ang pamilya sir. I-try ang pamilya. Pilre makita. Tila. Saan pa rin? Saan dito yung portion? Gawasan sila to, sir. Ayos. Ayun. Ito na portion. May nasika na nandito. Kaya nga po kusina. Ang bali yahan eh. Oh, yan. Gusto. Ang yahan din po. Pwede man mo masika. Tagalan na no? Ya, dikit ya. Pwede naman sa makakalala. Sa nakuha na itong informasyon, no, kanidang sa Bestminder iyaha di ay tindahan.
I'm not the proper person siguro, Mayor. Pero siguro, may tao man ang pagkaila kay Isa pa ang biktima, sir. si Sir Donald, Colonel Donald Cabigas. Retired, sir. Retired Colonel, Siya. station chief na siya. From July 1 to December 31. So may mga kabaguhan na gamay. Sir, bali iyahan yung establishment diri sir. Establishment niya as retirement na sa misis. Okay. Ato lang is we as sa kay Mayor ganiya sa pagtag-ceremony for of the law sa tanang mga perpetrators na, pero Yes, oo. ang ato pa lang is we hope na this will end. Dili lang tamay na may tabo pa. Sa peace and order, Mayor is always keen na masolusyonan. So, kani siya is disaster ni siya in terms sa peace and order na to, pero si Mayor ang i-emphasize siya na solusyonan nila. So, mo gani na wa pa man solusyonan na nabubago. So, siguro ang atong banan ay we encourage all the people of Pulumulok to be more vigilant. Yes. Observation nila, ipabalutanan sa Ratungdan, especially sa kay Mayor o sa PNP para masolusyonan natin sa kami o sa mga radio personnel. Salamat sa time ninyong gihatag na kami karon sa Kaguon. Ug simpatiya na mo sa pamilya nga nabilin sa mga nabiktima. Sir, nihatag si Mayor og reward. 300,000 itong atong duha para madali masulbad, sir. Mao lagi na, so ang ato ana is personal ni Mayor nga resources para ma-solve ang mga problema. Pero naanapod karon na ako bago. Pero hopefully this will end. Yung initial lang mo, sir, yung motibo. So ano, sir? far, investigation pa man, I'm not the right person para ang ako dali unta to see the body of our Pero makonekta ba na to, sir, sa mga previous wala tulog? po ko yung statement na maatag sa inyo, sir. Under investigation na Timer, Aramen, IFM. Spin Radio, o Sa I. IFM, salamat sa inyong time. Hopefully, magtinabangay tatanan na mga information katagi mi kay dili na mo kaya nga sa pulumulok o kamera, so we need your help o tanang lumulok. Sad lang ko sa pangitabo, simpatiya. Thank you sir. Sir Balili no sa Stop ni Mayor staff ni Mayor sa Pulumulok sa Cotabato. So karon makita na to ang kanibitang establishment sa maong tagian. Okay, bago kay lamang kanibitang niabot ang Soko team. Kadisya is justisya. So, hindi na awal hindi pag-ilang. Ito ba sa rin Sir, gusto may bawaan sa mga katauhan kung kinsa ning giposel sir. Sa pangalan si Major, dati siyang Retired Colonel. retired colonel. Siya ang station commander karon sa CISO Pulumulok. Okay. Dugay-dugay na po ni siya sir na po. July daw. July siya. July siya. So, ang complete name niya sir? Sa di ay ni ka retired colonel na si Cabigas no, diri mismo sa Pulumulok South Cotabato, and then siya ang kuan sa CSU. Usa ka ni siya sa CSU sir? Yes. Usa Siya ang station commander. station commander sa CSU diri sa Pulumulok. So paguhay lamang diri mismo sa sulod sa iyang establishment, iya man gud ni. So gipusil ang mga nasampit na biktima. Sa karon niabot na gyud ang atong Soko team aron sutaon.
Yes, oo, kung atong nasayran diri usa na pud ni ka usa ka head sa usa ka CSU, retired colonel din diri mismo sa may Pulumulok siya karon ang nagagunit sa CSU pod. So kung atong nasayran katong mga nilabay, duha ka CSU karon na pod CSU na pod. Slide. Different sa mga kasunod sa pagkakita niya. Kami siya dinigit gusto nila by all portion daw is the mayor sa plan sa mga pagka angkot justisya ang mga pamilya. Kilala ni kay Manoy Gito. So far daw ba sa mga kay mayor. So ito pa rin siya take this writing time. Pagkabalo, nag-all din natin. Amo rin nakatay sa ano. Retired Colonel Donald Cabigas. Sir, kinsa mga Ang biktima ang victim? si retired Colonel Donald Cabigas. So, unsa Siya ni ang siya sa CSU, sir? dating chief sa CSU katong July 31 Mm. na promote siya ang head sa intelligence sa CSU Pulumulok. So kauban niya tong duha nga unang gipusil na atong Biyernes sa gabi. Iya tong tao. Iya tong tao. So mao ka to no, mga viewers na to sa RMNDX Indigent Sun, usa ka retired colonel no. So actually baguhay na po siya na himong kuan Promote siya karon. na-promote siya karon. Siya ang head sa intelligence Siya ang head sa intelligence sa CSU Pulumulok. CSU Pulumulok. So puro CSU ang kanibitaw nga gipamusil kung atong masayran karon na pod CSU na pod. Motor gapo. Ito gud ay. Gini dire ko.
Kamu ko sa mundo, kasi ko sa kuha ko na share with you. Meron ba mga isa? Buhay mo ko talaga kasi ng mga press vendors. Namin pala na. Agi-agi lang doon na ikon. Nakakuan mo mga balita pa. Wala man tayo kung na lang kitagid na sa mga nakakita. Mga balita lang ato. Kung pata kasi isyo sa rin kamo siya. Mandaw, siguro. Tanaw niyo sir, tanaw niyo sa ibutibok Ah, wala. Hindi akong doon ang nakakuanan na. O doon nag-grupo. Amot lang. Wala man tayo imantag dito na kastorya nga ako. Kasi parang Sila sa nalaga. Mga sabi ako kayuhan ang makuan dito. Siya parehan eh. Tagalong station. sa ipanginaok niyo sir. Kuan. Sumbad. Masumbad na yung kuan na niya. Siyempre kita. Nakabalo ko sa mga diferensya na natin ng mga bangi. So, ang balita, nagaon na ginang balita gito sa mga tao. Mga motor lang nagkuhan, sir. Mga motor. Mandaw. Mga pila ka buok. Duha daw. Duha ka motor. Duha ka tao. Ni park ra diri. Hindi, parang yung tubang. Mm. Ang lookout. Mm. So adunay lookout pod. Ang standby din. Mo tong lookout. Diretso sulod. Sunod. Ang nagsulod pila ka buok? Duha isa. Na, isa lang daw. Mm. Balos. Maktakan duha. Kung sa naka... Dalaw... Edit. Mm. Okay. Sunod. Boy mga plate number. Naman daw. Naway nakakita dito sa taga-outlet. Naway nakakita daw diyan nga wala daw galing nagmas daw. O nakakalo lang. Di lagi pareha istorya lagi na. Naka... Mm. Kuan, nakamas, nakakalo lang. Hindi pareha ang istorya. Sige sir, thank you.